Drama presents Handumanan sa Kaawit. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminahon nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si NJ. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung siya man. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Nangka Purok 5, Consolacion, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga NJ. Ba, NJ, doon nga na ba enroll ah? Sige. Nya, ano sa matang pa-enroll? Yes. Okay na. Na-enroll lagi ko. Magpa-enroll ko, ma'am. Oh, alo. Kagwapa niya. Cute kay siya og smile. Unya, puti ba? Ano siya kay pangalan niya? Ba, NJ, mana ka? Dili no? Oh, sige bye. Bay, gwapa lagi sa kung nakasabay pa enroll lagi. Huh? Puti, niya attractive kayo bay. Yay, Bisan kinsa nga lalaki, murag ma-attract niya. yay. Sure day. Lagi, Asa mo na ba? karigudo ka na. Kana naka-black og t-shirt. Asa? Kana? No, Ulo. Uno. Kuwapa gibito ba eh. Pagkaginayo ba eh. Pero ang pangutan na kung sugtong ba sa kakana? Kagwapa na. awas sa takibaw. Lingin ba yung bola? Amaw. Ano na eh. Manguli na tabi. Gutom na kayo. Tara. First day of class karon. Kinsa mo kay mga classmate nako, no? Oh. Kanang babae nga naglingkod sa luyo. Mo man lang kadungan ako sa pagpa-enroll. Classmate Demi. Kinindot. Unsa ka kung adto sa kumapwesto sa luyo para magkaduol mi. Bahalag dili ko ganan sa luyo. Utupad lang ko niya. Ay, Miga. Good morning. Pwede ko matupad ni mo? Yay, wa man ko tagta. Aw, kung dili pwede, Miga. Agdo na ako sa tubangan. Okay ra. Tupad lang din eh. Oh, salamat, Miga. Ano di panganin mo, Miga? Yay. Paano man siya managad? Maldita, masad din babayhan na di eh. Ay, unya na lang. Hindi introduce sa dito sa tubangan. Okay, class. I-introduce yung kaugalingon din sa tubangan, ha? So, let's start with the boys. Arsenio Neil John. Yes, ma'am. Ikaw ay unang mo introduce sa imong kaugalingon. Okay, ma'am. Good morning, everyone. My name is Niljan B. Arsenio. In short, NJ or John. I am 15 years old, and I live in Nangka Purok 5, Consolacion, Cebu. My favorite color is black, and my motto in life is
Time is precious. Don't waste it. Okay, very good. Ingon na itong pag-introduce sa kaugalingon, ha? So, let's continue with the boys. Then, after kay ang mga girls. Papaabot So, na lang next ko. ni Arsenio. Kung unsa iyang pangan. Good morning. My name is Zai Morris. I'm 15 years old. I live in Cansaga, Consolacion, Cebu. My favorite color is black. And my motto in life is don't stop dreaming and Zai, don't di yan surrender pangalan. your dreams. Bagay ka na iyang pangan. Oh, padung na siya din eh. Hi, Zai. Hello, Neil. Oh, ay ko tawag kang Neil. Jan na lang, or NJ. Neil naman akong ganahan. Ganun magbuot man ka. Okay ko kung ako ang maganahan. Yucks! Aray, kung makayaks, ha? Bay, katubag ako kung gingon mo ba? Gwapa kayo. Oh, nga naman. Classmate pagin mi, bay. Sure, eh. Lagi. Ya, nagpabaga pagi ko sa kong naong, bay. Bisan og dili ko kanang ganahan mo lingkod sa luyo. Oh, nagpaluyog ko para lang nga magkatupad mi niya. No. Isugot na day. Na, pag ingon na ako gamutupad ko, nagduduha magtangdo. Pero misugot hinoon. Bahala og lahat. Aw, nga di kay pag-asa, bay. Aw, di lang yapon ko mag-expect bay. Talaw na nato. Siya padulgan ini. Pumangkin maabot si Bay Aaron? Absent siguro to ay. Ako na lang usang mo ito sa kantin eh. Nasisay? Di na tupad eh. Masanog. Di na napagkutag doon. Dakar ba kayo na-crush niya? Hey, NJ. Oh, ala, Koralik mo sa. milagro. Nanagad ko na. Oo. Kay, absent ba na akong amigo? Mauday nga lonely kayo karon. Ha? Lonely mi noon? Bitaw. Sige na ha. Mabalik ako sa room. Ikaw, di pa ka mabalik? Sunod ako. Sige, ikaw bahala. Sige, lagi mo ko ba na uba ni Zay mag-snacks, bay? Uyab na mo. Diloy. Pero, plano na ako, pohon. Nga, masulti niya sa akong gibati para niya. Say, na ako isulti ni mo. Dugay na ang tanin akong isulti ni mo. Yes, NJ? Unsa man ha? I love you, Say. Manay tinuod. Ikaras ka tika sukad pa sa una natong panagkita. Wa man siguro yung rason para dili sa tika sugton. Kaysa tinuod lang. Nakagusto sa kun mo, NJ. So, kita na? Lagi. Kiss ka na, be. Lo, kiss agad. Ay, di mo kiss. Pugos di ay. Sige. Piyong lang aron magkisanti ka. Sige. Nipiyong na ko. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Paspasa sa panahon lang, no? 1 year o 6 months naman dita? Love? Say? Unsa man? May problema ba? Nakabantay lagi ko nimo eh.
Nga-cold na kay ka. Sulti ko. Masulba naman na nato ba? Kulon sa mana. Okay ra ko. Sige lang kung na okay ra ka. Bisig dili. Okay ra lagi ko. Say. Ako na siya pasagdan. Pansari na namo ugma. Ako kumatug sa ila. Lang? Asa man si Say? Basi nagpalit o pang surprise na ako. Hilig may kina sa mga surprise good. Labi na mansali na mo karon. Lakausap ko. Mamalit ko buwak, cake o chocolate. O mga pang decor kay isurprise na ako siya sa iyang pag-ulit din eh. Igo sad nga katigom ko 8,000. Pagdali ko. Pagkaswerte sa akong anak ni Modong. Responsable kaayo ka. Dali, tabangan ti ka og decor. Sabtag wa pa mauli si Zay. Pero ganina naman ito na ulit, tita. Asam di ka to siya? Ako na siya pangitaon, tita. Sige. Ako na tiwas og decor din ha. Total, hapit naman sa di mahuman. Pag-amping dong, ha? Salamat, tita. Niabot na lang ko dun sa mall pinangita ni Sai. Unya, dili po siya magkontak. Asam ka siya? Sa amo kang paboritong kananan. So ay nakong tanaw dito. Say, asumang ka. Oh, nirigid siya. Nagkaon. Kauban na si Aaron? Umalipayan ka siyang tanahon? Nga nung nagilak ka man dong? Nakita na ako si Sai, tita. Kauban sa ko, amigo. Hunsa? Sige lang. Ayaw ka balaka. Akong istoryahan ng akong anak. Pwede lang, arilangon ako sa kwarto ni Sai, tita. Sakit na sa kundugan, Nay. Hi, love. Hala, sorry gid kaayo, love. Nalimot pang kuy nga man sari man day naturon. Sorry kaayo, love, ha? Siya pagkuwang na ko, love. Kibuhat pa na ko, tanan. Sakit kayo. Ha? Naunsa man ka? Sige, pangilan. Kibaw na ko sa tanan. Nakita tabo si Aaron. Love, wala ko tuyo, ah. Sorry. Love, ayaw lang kong buwagi, babe, please. Sorry. Nagkuna-una ang takana. So pala di buhat ha. Nagtuo kang yung anak ka sa'yo nagdawaton. Saka na sa lalaki hanggang ko maging best friend. Pila na kabuhan niya yung kagibuang. 5 months na. Sorry kaayo, love. Sige. Maski pili man mo siya. Adto na lang ka niya. Kaya wala yung rason pa. Kamustay ka pala ako. Adto magkamali pa yun. Nakita na ko sa imong nawag ka kanina.
kung noon sa kalami ang imong smile nga kauban ni mo siya. Maukir ako. Makamubon ako. Sakit man dawaton pero wala ko'y mahimo. Pero nakita na ko nga malipayo na gid siya uban sa kong best friend. Ug ako na lang silang gipasagdan. Di nila lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.